Karon nanawag si Tisoy sa kon. Say tuyo nimo na. Parang muli na ka, muli. Muli na ka nya unsa man pananghiran akong guard. Oh, sabay akong duha ka. Nya unsa ka man ako pag-ingon. Itudloan ko pamaka. Na anak siya kang. Basta. Isa anak ni papa nimo. Eh noon daw na ako baulion na kay anak daw nimo. Mo Miss Tisoy. Sige. Storyahon doon akong guard. Oh. Pero ng bataan. Guard, pwede na makauli akong anak guard. Hoy, na ako pa. Ay. Guard, pwede na ako pa. Paulion akong anak. Kay tulo sila kay kuan kanang nag-birthday magod akong anak diri ba nya. Tawag ani akong banon niyang duha ka amigo. Sabay po dito. Ikaw guard, basi gusto ka guard, dali guard. Dali ra sa poblasyon. Salamat kayo guard ah. Sige, thank you. Ilad ang guard. Lasyo. Jaman. Musugot ka, sagpaon ta kag 5 mil, pagkahuman imuha na. Sugot oy, 5 mil lang na. Sure ka? Lagi. Tarong ha? Sige. Oh, sige. Ay, isa. Kana na mong isang pas ko. Oh, kini 5 mil. Ay, buwan kasakit ana. Sige na. Oy. Man eh. Ay, Ay, salamat. May gani dili misilingan ni Rickmar. Sipti kayo ang mga manok sa kung papa. Hinoon, dili man na siya katuod diri sa Santa Maria Davao Occidental. Kabalo ba mo? Kaning talisay ni papa, kaliman na ni daog sa derbe. Nya, kakita mo ato, kanang pula nga manok ni papa, kasapa na nakadaog sa tigbakay. Pero, ang pinaka-paborito dito sa kung papa, kani akong gibantayan nga talisay. Hala, nawala laging manok ni papa. Langga, ayaw kong hilaptirong gabi una kay sakit, kaya kung ulo kapoy, kaya kung lawas mo ng palihog lang. Ayaw kong disturbuha kay gusto ko matulog. lagi, dili ta ka disturbohon ron gabi una. Sige na, katulog na. Ano nagupo lang ka? Kung abot mong gadi, di ba nagigla mga diri? Ay, Lasyo, pansin ako ba? sumuka ni mo oy. Nagdulang ko biskater ba oh. Buinas na kayo, nagbuto-buto na. Malason gani ko ron. Lasyo, sige na ba? Sunod sa kwarto ha? Lagi, I love you too. Pabuta ko diha. Ay,